Yaw daw. Mo na ni? Mo ni, bro? Mo ni? Mo ni langob, guys. Mo ni among sudlon, kaduhan among sudlon. Mo ni kaduhan among content. Kanina katumtum mga kalabira nga luoy kayo. Karon Dito na sila, guys. continue ni sila mo kay dugor ni sila diri pita. Kasyo na may are mo dyan. Agsarami mo anhi diri. Oh. Ano wani gamay? Kita mo ang buho, guys. Oh. Lango ba? Ato tanaw na ang buho. Muna siya mo sudlon ron. Ikaw una, bro. Oh. Kita ano Si una. ikaw. Akong tourist guide kung puno na. Oh. Una ta. Lango na to. Jason Torno. Igagaw na Jason Torno. Oh. Oh. Jason Torno. What's up? Oh. Shout out dia sa Galabangon. Shout out sa Galabangon dia sa mga kay buak. Oh. Shout out dia sa mga katrabaho na ako dia sa Isilor. Tanan. Shout out mo dia. Amo ni laom kay bro. Sala ni kung kuan? Slide. Ha? Dili dangog dia. Eh, ako sa ni kuan na. Padung nami, start na. Kusod kay aman sudlon lagi lo matanaw sa kabyaw o klabyaw diri kuan. Kwaknit ba? Laknit ba? So usay Tagalog na bro. Bat? Huh? Bat? English usab na. Mo ba na? Kuan na siya ng kulambog. Sangsang ba? Sangsang damo te na. Sagsago lang na ito. Kagmay nga. Dong namin, sura nila kita na ani ay. May langob. Oh, muna ni siya, guys. Muna Okay. siya, guys. Oh. Tanaw sa midrig, kuha na. Sepate, bro. Ya. Mo ni mo tanawon dire. Sulod, muna sudlon mo, guys. Oh. Yan. Panilo tong sa mga. Muna siya tao. Oh, kana. Mo tanawon mo. No. Nay mga salag ko. Oh. Kita kana? Ano di mga salag ng sayaw, lo. Mahalin ba sa laga, bro? Mahalin na sag sayaw. Nakasud, nakasudan. Yeah. Oh. Diyoy. Ari mi diri sa laom kistanan. Amo ni sudlon. Okay. Sige. Ya. Mo ni diri. So una maghangin sa una, magbagyo. Anhi mi diri sud. Oh. Kay man. Kanang safety man ni diri maghangin. Di magsud hangin. Pwede mo utre. Oh. Pwede limuot. Asam ito. Ani, di ma, kuan bisa. Ha? Dili naman sa kabal sa. Dili na. Let's go. Dili na. Pwede ito man ang punta na. Ano dire? Luma rin sa. Lapos sa stikas, guys. Ningaw ni computer sa? Padra? Bro. Awa. Lapos sa stikas, bro. Oh. Oh, sa dito. Lapos dito day. Turo, kita ng hayag pikas oh. Siguro. Okay. Gede. Mulanggog dali. Tayo sa patalango pa rin anak ko, pero dili lang yung kwento ko may kauban laong kits pinakalaong ng ito. Ako rin, pagyo, paglaw. Gasa, pwede ba? Bisa. Kabighan ng kapyo. Dengan ta iskabdi ko ano, abuno. Oh, dara pikas bang lapos. Muli ba di puno dari mais? Ha? Oh, lo, lo gawas ito. Kakala. Muli lang kuan ha, sudlanan na itaas ani, nas laom. Nanguan sila ani kanang nang sudia ba? Tara pikas gawang. Asam ta agi bro, Sulod to dia. Ya. Nandiyan pinakadaghan ta. Tabi sangsang ato pod. Oh, pwede ito kay man. Dito sa dere nagawas. Aso sa tapikas. Kwarto ba? Ina ron, daw ba? Grabe ka ko ano. Daghan kay abuno, gawain mo abuno. Pulo ni. Uy, matayin nila. Mutay Ha? ko sa. Iskabyaw. Ito ko na sa Tagalog.
Grabe. Hindi, busog na yun, Udah suto dia. Masa ni? Gawan ra dia. Sulod. Ayo, iron. Kan ni? Kan ni tingana oh. Picture. Ana. Muna tayo sa mga kabyaw rin oh. Nawa. Kambi oh. Kana oh. Babaw ni. Murag bugas mais. Tara. Oh. Oh, kita kana oh. Oh. Ana oh. Oh. Dagdag tirador sa. Oh. Ay bawal na. Raw. Tara. No. Damo ka guys. Mamilit na sila oh. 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 Kagmay isang kun rin na si dagko ni layo kay tanan. Oh, raw. Hmm? Tara. Kita ka na oh. Lupa daw. Kami diri na din. Mo din ilang kun. Ata iskabyaw. Bro. Na. Tinaghana oy. Tinaghana oh. Kali sila. Dili na mo sila hilabtan. Saka rin dia oh. Dili na hilabtan kay. Uitik ko saka na ay. Bawal man hilabtan nimo. Saka na bro. Oh. Hagdan. Mapriso magani. May manguha rin dia saka na nila oh. Wa nga ni mo tuhan na siguro nakaraw. Sayang kay So ba. ginagyanan nila dia. Luoy bigyan na sila. Oh, kana mo yung salag yun. Ngay, sayaw eh. Kita ka, inana ng sayaw mo salag oh. Yung kana. Na. I-zoom. I-zoom siguro na to. I-zoom ba? I-zoom yan. Yung sumo. Kaya ka na. Oh. Di ba nagkuhan man? Nag-blur-blur. Basag man, blurred man. Kuan kaya. Pwede. Ay, kuan na siya, oras niya. Kaya niya na blurred. Kana. Kana ni sa una lagi. Doon rin guys, nagsabi sa una karon. Pagkaman ang laro. Daw. Asa to pinagana? Kung apugo ni siya, daghan ni siya no, daghan ka. Apa rin? Gamay ni siya nga. Kani mo Kwarto ni ba? gamay kwarto. Gamay siya kwarto. Ang tanawon ha. Tangan disod, nga begini kabyaw. Tuwaron dito sa kuan niya eh. Asa? Dito. Dito ka sa. Tumoy. Katong Atong. Oh. Atong. Nanglam tutas kuhit god. Ito na? Ito ba na? Ang kuanon sa una ba? Kani rin. Nakatumoy ba? Lukaan na nila dia. Meron ka na rin. Mingaw. Ron na si tayo mingaw sila rin. Gusto sa nga ni Boy? Gili to dito spikas. Saan ni Boy? Sadyag na ibitin ni ron. Ha? Ibtan na ibitin ay. Oo. Kagada rin wala ba? Ibut ya. Wala ni Nangatay ni bitin basta na ibitin ba? Wala ni bitining nga sa ila diri kay pamanikit man. Dito ta? Labyawan? Ha? Mingaw man diri dito o may gudon. Oy masahol siya. Wala. Guluhan ni sa ulo no. Hmm? Mga abulo ah. Hmm.